Gaan ng may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly. Sa pag-aalaga ng iba, huwag kalimutan ang sarili. Para sure, mag-Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Processed following the Coca-Cola Company global standards. Base sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Sa katapusan sa atong paglantugi sa mga pagtulunan ug module nga mao'y unod sa RCEF Mechanization Program at ang iyang pagtapos sa pagtuon sa atong mga kaeskwela kay haduol na ang graduation. Giaghat ko sa bangtanang kaeskwela natong FCA nga tubagon ang gilahing post-test ug ang atong evaluation form nga makita sa Facebook page nga Radyo Eskwela PH. Ang mga mutubag sa post-test ug sa atong evaluation form mao'y mamahimong rehistradong makatapos nga mga FCAs ug makadawat sa certificate. Ito ang DXD sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fatima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Matud pa sa atong Ginoong Jesucristo nga atong mabasa sa San Mateo Kapitulo 23, versikulo 9. Ayaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa yuta, kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa technical side. Si kasamang radyoman Tax Ilumba, kasamang radyoman Danny Luod, o gusab pasiuna nato nga pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iya dyan nga tibuok yun staff dinhi sa RMN Dipolog. Okay? Dili nato kalimtan sa gihapon ang atong pagyukbo, pagtahod sa atong spiritual father o amahan nato no sa atong diocese, no, Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong diocese. Okay, sama pananglit sa ato yung Diocesan Spiritual Director, Bible Director, Reverend Father Ramil Curung, Reverend Father Rui Salvo, ang atong vicar diha po no sa cathedral, ug ang atong teacher no Father Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., ang atong kanabang YouTuber no nga pari nga matulun-anon kayo ang iyang mga reflection no sa YouTube. Okay? Ug sa ubang mga kaparian nga di nato mahinganlan no agis kadaghan o nasakop man sa Diocese of Dipolog o wala no. Okay. So atong pagyukbo pagtahod kinila. Og kaninyo nga mga nag-monitor sa live stream, sa radio, okay, atong paghiyukbo kaninyo, no? Pagtahod. Okay? Happy Father's Day. Okay. Malipayong pagsaulog sa adlaw sa mga amahan.
Og sanglit adlaw man sa mga amahan karon, ato sang i postpone na pod, no, iugtaba na pod ang pagpadayon atong tema nga wa pa nato gihuman. Ato sang labason kining tema mahitungod sa pagtawag og amahan nato, no, sa atong mga kaparian. Kay kini kung dili ni masabtan, mahimo po ning usa sa mga hinungdan ngano nga atong gibiyaan ang tinuhuan nga Katoliko. Ako niadto sa dihang hapit ko mobiya sa pagtuong Katoliko, usa ni sa mga hinungdan. Kay naa may bersikulo sa Biblia, no, nga tinuod nga nag-ingon yun ang Ginoong Hesukristo nga ayaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa yuta kay usara ang inyong amahan nga atuwa sa langit. Mao ni ang bersikulo sa Biblia, usa sa mga bersikulo sa Biblia ang ibato sa atong mga igsuong nahimulag kun separated brothers and sisters, no, nga mga Katoliko niadto apan karon dili na sila Katoliko, no? Usa ni sa mga bersikulo sa Biblia nga ilang gigamit nganong ilang sawayon o nganong ilang gibiyaan ang tinuhuang Katoliko. Kay nga naman kunong gisupak ng gipahayag o gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo nga dili magtawag og amahan diri bisan kinsa diri sa yuta kay usara may amahan sa langit, no? Ang Dios sa langit. Nga naman kunong gisupak na sa Katoliko pinaagi sa pagtawag og amahan, spiritual fathers sa mga kaparian sa atong Santo Papa, no? Kanang pagtawag na tug Santo Papa o sa in English pa Holy Father. Gitawag na to na sa Santo Papa. Yan, moingon pa gyud sila nga kung buot na hunaon ang Santo Papa o Holy Father, usa ra man gyud ang Dios sa langit, no? Holy Father, no? Balaan nga amahan, no? Bala ang amahan sa langit, siya ra ang amahan. Ngano mo tawag man tag amahan sa usa lang katao diri sa yuta, no? Blasphemia kana. Di ba? Dayon, moingon ta nga, kung mauna, kung gibawal gina, kung ingon na naon pagsabot, ngano man po nga bisan dili mga Katoliko, tawgon man po nilag amahan ng ilang mga amahan sa pamilya. So, siguro, na apil po sila. Ang mga nibiya sa Katoliko, kay usana sa gihimong rason, magkapangutana po ta, kung ingon na naon pagsabot, nga gidili gyud ang paggamit sa titulo sa Dios kanang amahan o father dili na pwede gamiton sa tao diri sa yuta ngano mang tawgo na tug father ng amahan sa pamilya, di ba? Na may mga dili Katoliko nga nagtawag pud og amahan sa ilang tagsa-tagsa ka amahan diya sa pamilya. Nasayo pud ay sila ana, di ba? Dayon dili lang kay kana, no? Pero sa dili pa day tuod nahinumdum ko ang response ana niadtong usa ka dili Katoliko nga nahinabi nako og dili lang kay kadto mga pipilan na pod ka dili Katoliko ang nag-response pod ana, no, nagtubag ana nga ako pong ipahibalo diri, no, sa atong paghiskot ani nga topiko. Nga ningon sila nga kanang gipasabot gud ni Kristo nga gidili ang pagtawag og amahan diri sa yuta, dili kuno nang amahan sa unod. Ang gipasabot ni Jesus Christ diha kanang pagka-spiritual father. Kana bang leader o magsasangyaw diha sa pagtuo. Spiritual father, di ba? Kana atong pare spiritual father man na. Bot mo kuno nay bot ipasabot sa Ginoo nga dili ipatawag og father kanang spiritual father o pastor. Mo na'y kasagarang tubag sa mga dili Katoliko o mga separated brothers and sisters. Moingon sila nga, ang gipasabot ko sa Ginoo nga gidili ang pagtawag og father diri sa yuta, kanang mga pastor o kanang mga leader ba sa relihiyon. Dili na pwede ko no tawgon og father. Kay mo na'y gipasabot sa Ginoo nga dili magtawag og amahan diri sa yuta. Dili kuno buot ipasabot sa Ginoo nga kanang amahan sa unod. Pwede ra kuno kanang amahan sa unod. Now, unsa man po'y atong response
isip mga Katoliko ana. Now, dili nato mabasa sa Biblia nga mao na gipasabot sa Ginoo. Specifically nga kanang mga pastor o kanang mga leader sa pagtuo nga dili na ipatawag og father. Kaya nga naman, sa 1 Corinto kapitulo 4 versikulo 15, no? 1 Corinto 4 versikulo 15. Si Pablo, no? Sumala po sa Roma 15:16. Si Pablo niingon siya nga pari siya. O pari. O. Unya, kung dili pwede tawgon og father ang ministro o pastor, ngano man nga niingon man si San Pablo nga nahimo akong amahan ninyo sa maayong balita. Oh. Father sa Word of God. Oh, nahimo akong amahan ninyo sa maayong balita. Oh. Si Pablo, nagpaila nga siya amahan. Nga, dili man siya masabot na to nga amahan sa unod. Kay si San Pablo, kung basahon na to ang Biblia, single biya, celibate biya. Wala biya magminyo si San Pablo. Oh. So, dili, ang iyang pag-ingon nga amahan siya, dili buot ipasabot nga amahan siya sa unod. Okay, na si asawa din ng anak siya. Ang iyang gipasabot nga amahan siya sa maayong balita, buot pasabot magsasangyaw sa maayong balita. Oh. So, kung dili na pwede, nga naman si San Pablo, nagpailang nga siya amahan. Unya, si San Juan po diha sa pananglit, no? Daghang bersikulo mabasa na to ani. Pero bisag kana lang 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18, no? 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod sa 19, bisag kana lang 18. Niingon si San Juan nga iyang gitawag ang mga magtutuo og mga anak. O sa dili pa malahos na og basa ng bersikulo kanang unang mga pulong nga gisgutan diya sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ang iyang gi-address o gitawag sa mga magtutuo mga anak. Wala siya moingon nga brothers and sisters, no? Pwede pud siya moingon ana, no? Para sa anang usa ka pari or ako ba mamulong dayon sa dili pa ko mamulong mosulti sa akong mensahe mo mga tahuran sa ako moingon kog brothers and sisters. Pero ang introduction sa mga pulong nga gipadayag ni San Juan sa iyang pagtawag sa mga magtutuo dili brothers and sisters. Kung bawal pa ka ng titulo nga amahan nga gamiton sa usa ka pastor o ministro sa Dios, nganong niingon si San Juan mga anak. Oh. Basahan ninyo mga igsoon. No? Ubay-ubay na nga bersikulo, pero bisag ka na lang 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18. Sa diyang nag-ingon siya, iyang gitawag ang mga magtutuo, kauban niya mga magtutuo. Giingnan niya, mga anak. Oh. So may but pasabot niya, kung sa iyang pag-ingon nga mga anak, sa ato pa nagpakaamahan siya. So pwede ilhon nga amahan o pader ang usa ka mensahero sa Dios kasi San Juan mensahero man sa Dios. So mao na nga kung ang mga Katoliko magtawag og pader sa mga mensahero sa Dios sama sa pari. Oh. So wa masayop ang Katoliko kay naa man po'y bersikulo sa Biblia nga mutugan nga ang mga mensahero sa Dios ilhon nga amahan. Si San Juan, si Pablo, 1 Corinto 4:15 ug di lang kay kana pagkaraghan. Di lang ko ka-memorize. Oh. Mao na mga igsuon. So, kanang reaksyon sa mga dili Katoliko, mga igsuon na itong nahimulag nga ang gipasabot lang kuno sa Ginoo nga dili ipatawag og amahan kanarang mga ministro o mga mensahero sa pulong sa Dios, dili na siya mao. Dili na siya correct. Kung maon na ang ipasabot sa Ginoo. Kaya nga naman nga si San Pablo nag-ingon nga amahan siya sa maayong balita, nga mensahero man siya sa pulong sa Dios, di ba? Oh, dili man gipasabot niya nga amahan siya sa unod. Unya, wa po'y mabasa sa Biblia anang interpretasyon nga moingon ta nga ang gipasabot sa Ginoo kana lang. Nga dili pwede tawgon katituluhan og amahan ang mga mensahero sa Dios sama sa pari. Dili man kana ang giingon sa Ginoo. So kung
Parihaso nato og sabot sa mga pagsabot nga dili katoliko, mahulog nga wa gali naka sunod gyud anang kung litrahon ba gyud pagsabot ng giingon sa Ginoo, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, murag wa man siguro nakatuman ana. Kay bisan gani kanang atong presidente, pwede man nato tawgon og amahan sa atong nasud. Basta leader, di ba? Tawgon man yun natong amahan. Kanang amahan o leader sa organisasyon sama sa mayor, gobernador. Ang gobernador pwede nato tawgon og father sa probinsya, amahan sa probinsya. Ang mayor pwede nato tawgon og amahan sa syudad. Di ba? Basta leader, di ba? Basta leader gani ang variant word ana father. Kasabot taon siya variant. Ang laing pulong ba? Naay bersikulo ana nga mo justify no dugang ana sa Isaiah no Isaias no Isaias kapitulo 22 bersikulo 21 hangtod sa 22. Di ba gahisgot ng bersikulo ha og tao nga gihulip sa katungdanan ni Shebna. Oh, nga usa ka tinugyanan sa Yahweh sa gingharian ni David. Di ba? Oh, leader siya. Gihimo siyang right hand sa hari. Oh. Giingnan siya nga kuhaon kuno ang Yahweh no ni dito ni Eliakim og ni Shebna og itugyan na ihatag na ngadto ni Eliakim. Kay giditron man, gipakanaog man sa katungdanan si Shebna, kay wicked man siya nga leader. So gihukasan siya sa iyang pagkapangulo. Na dayon ang gihulip niya, no, giilisan siya ni Eliakim. Unya ang pulong nga gigamit dito amahan. No, tawgon kuno og amahan ang tinugyanan sa Yahweh. Oh. Di ba? Oh, tinugyanan si Yahweh tawgon kuno og amahan. Leader. So ang leader tawgon og amahan. Oh, ang pare, leader man na sa atong parokya. So, amahan. Di ba? Oh. Na sa ato pa, kung pwede ra di ay ng pagtawag og amahan sa tao diri sa yuta, isip titulo. Unsa man di ay ang gipasabot sa Ginoo sa iyang pag-ingon sa Mateo 23:9 nga, ayaw kamo pagtawag og amahan diri sa yuta. Dili na ingon na naon pagsabot mga igsoon. Pinasumbingay ang pagsabot ana. Kay kinigong magtuon tag Biblia, dili sa tanang higayon literal sense. Oh. Naay ka nang gitawag og hyperbole o hyperbole. Naay ka nang synecdoche. Oh. Naay ka nang gitawag og sa figure of speech. Naay ka nang pinasumbingay. Oh, maura na. Ang gipasabot sa Ginoo go diha, pinasumbingay ang gipasabot niya diha. Naa siya gipasabtan diha nga mga tao nga dili angay tituluhan og kanang taas. Kay kanagong father titulo man na sa Dios, so titulo na nga taas. Pero dili lang kay kanang father gani. Bisag kanang titulo nga teacher o guro. Giapil na sa Ginoo diha paglitok, di ba niingon siya? Sa Mateo 23:9 niingon siya, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Sa bersikulo 8 niingon siya nga, ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta. Ayaw mo pagtawag og rabbi o teacher, di ba? Ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta kay usara inyong teacher but pasabot si Jesus Christ. So kung parihaso natog sabot sa mga dili Katoliko pag ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, so ang gipasabot sa Ginoo day literal nga dili ta pwedeng mo tawag og amahan sa pare o bisan kinsang tao. Kung mao na gipasabot sa Ginoo, dili lang pud ka ng amahan, hasta po ng titulo nga teacher o magtutudlo, dili na pwede itawag pud sa tao diri sa yuta. Kay duha man na. Ano pang ito'y lain? Pero bisag kana lang teacher, no, atong i-parallel sa amahan. Oh. Sa ato pa ang giingon ni Kristo diha, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, ayaw pud mo pagtawag og teacher diri sa yuta kay usara inyong teacher si Jesus Christ. So kung parihaso natog sabot sa mga dili Katoliko, mulutaw nga wa gyud nakasunod nato. Kay ngano magtawgo nato kanang
kanang leader des eskwelahan, kanang teacher, tawgon mo na itong teacher. Di ba? Magtutudlo. Pagkadaghang teacher, kato si kasamang Radyo Man Alma, teacher man to. Sa iyo po na. Kung inyo na naon pagsabot. Now, unsa may katoliko nga interpretasyon nga dili ingon pag-unsa no. Maogi tinuod nga interpretasyon anang pag-ingon sa Ginoo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta. Sabto na pinasumbingay. Kung basahon gud nato sa sugod jud sa bersikulo 1 kanang Mateo 23 kanang gitawag og understanding the scripture in context, no? Sugdon yun sa Mateo 23 bersikulo 1 hangtod bisag taman lang bersikulo 11 makuha na nato ang context. Ang context anang Mateo 23 gikan sa 1 hangtod sa 11 sa unang mga bersikulo nag-ingon ang Ginoo diha naghisgot siya mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod pero mapahitas-on. Pero bisan pag mapahitas-on sila tungod kay teacher sila o magtutudlo sila or leader sila, niingon si Jesus Christ nga, tahuran ninyo ang ilang but pasabot gitudlo sa to pa religion. Tahura but pasabot tuhuin ninyo ang religion nga ilang gitudlo. Pero ayaw lang sunda ang ilang gibuhat kay wala sila magtuman o magsunod sa ilang gitudlo. Nya gipasabot pag yun kay mapahitas-on sila. Dili gani sila maantigong mutabang sa mga taong nagkuhan. Puros lang sila dikta. Di kabaw mutabang. Mga mapahitas-on nga mga tao. Si Jesus Christ nagtumbok anang mga mapahitas-on nga mga magtutudlo sa balaod. Nya sa bersikulo 11 nag-ingon siya, no? Sa Mateo 23 bersikulo 11 nag-ingon siya, ang magpaubos ipataas. Ug ang magpataas ipaubos. So contextually, kung sabto ng tibuok mga bersikulo gikan sa Mateo 23 bersikulo 1 hangtod sa 9, ang gipasabot sa Ginoo diha, ang mga mapahitas-on dili angayan tawgon anang titulo nga taas sama sa teacher og father. Kay nag-ingon man siya, ang magpataas ipaubos. Ato pa, dili angayan anang titulo nga taas kay ipaubos man. Pero ang magpaubos ko nung ipataas, sa ato pa, ang ngayon anang titulo nga taas, sama sa father o teacher. Sa ato pa, sa laktod nga pagkaistorya, sama ra nga naingon si Kristo. Kamo kay nagpataas man mo, mapahitas-on man mo, dili mo ang ngayon anang titulo sa akong amahan, nga amahan. Di mo ang ngayon ana. Kamo kay nagpataas man mo, dili pod mo ang ngayon tawgon og teacher. Pero, kung magpaubos mo, tumanon lang ninyo ang inyong pagkakamo, pagkasulugoon ninyo, kay kanang mga pare na to, sulugoon mo na to, di ba? Sugoon na to magmisa, sugoon na to magbunyag sa atong mga anak, di ba? Daghang isugoon na to sa pare, sugoon pa yun na to magkasal, di ba? Kung magpakasulugoon jud ang mga pare o bisan kinsa, bisan pagkanang mayor o gobernador, kung magtuman sa iyang katungdanan, magpaubos kay servant lagi, servant. Kung magpaubos, ipataas. Mo man nagiingon sa Ginoo, Mateo 23:11, ang magpaubos, ipataas. Ato pa, pwede katituluhan o titulo sa Diyos sama sa Father o Teacher. Titulo ni Jesus Christ. Mauna nga, ang mga teacher na to sa DepEd, gitawag na itong teacher, kay sulugoon mo na sa DepEd. Di ba? Atong pari, tawgon na itong Father, tungod kay sulugoon sila sa Diyos. Kuan sila, figure sila sa Diyos. Ang pagkapader sa mga pari, figure lang, dili principal. No? Sa kanang sa pamilya, ako kay minyo naman ko na naman ko'y anak, pader po ko. Nganong gamiton man ako ng titulo sa Diyos, kung dili pwede. Di ba? Dili lang kay ako, bisang kamutan ng naminaw diha, kung minyo na mo. Ay, cooking na, ang inyong mga anak, tawgon lang mo, kuan, brother. Di ba? Tawgon yun mag-father. Nganong tawgon mo mag-father? No? Tungod kay ang leader niya sa pamilya nag-represent sa Diyos. Nga unta, kanang amahan, leader sa pamilya, dili magbinuang. Dili magbuhat og daotan, kinahanglan example kay kanang iyang katungdanan, isip leader sa pamilya, naghulagway na siya sa Diyos. Nagrepresentar na sa Diyos kay leader god. Di ba ang Diyos labang leader man?
Kana pong leader sa pamilya o any organization o bisan sa nasod. O di ba? Kanang presidente dapat buutan. Kay naglarawan ng iyang katungdanan sa larawan o naglarawan sa katungdanan sa Dios. Mao bitaw sa Exodo kapitulo 7 bersikulo 1, si Moises sa dihang gihimo siyang leader sa mga Israelita sa iyang panahon, no? Sa panahon ni Moses, di ba, gihimo man tong leader si Moises. Siya may gihimong spokesman sa Dios. Sa Exodo 7:1, giingnan siya sa Dios, Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon, no? Dili man Dios sa kahimtang si Moises, pero nganong giingnan siya sa Dios? Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Mao na bersikulo pod nga gigamit na to justify ngano na ay mga word pod pagtahod sa katungdanan sa atong mga pari o Santo Papa pananglit nga naay mga librong Katoliko moingon nga ang Santo Papa Dios diri sa yuta. Tinuod na sa pagpasabot nga kanang gitawag og figure dili kahimtang. Kay ang Santo Papa sama sa pagsabot sa uban mo nang moingon sila nga ang Santo Papa gitawag ninyo Dios diri sa yuta sa to pa Dios na pudayon ninyo ng Santo Papa dili ingon na naon pagsabot, no? Misrepresentation na sa unsa gitudlo sa Katoliko. Kung Dios man ang Santo Papa diri sa yuta dili na sa kahimtang. Kay kung sa kahimtang pa sa to pa ang Papa dili mamatay. Dili magampo og Dios sa langit. Kay Dios na mangha siya. Di ba? Dapat nga ang Santo Papa namo na ay prayer room dito sa Vatican sa to pa magampo siya nag-ila siya Dios nga dili siya ang Dios sa langit. Pero tungod kay kanang iyang katungdanan labaw, leader, so pwede gamiton ang titulo sa Dios para sa good-an ng father. Nganong gamiton man na sa leader sa pamilya? Kana pong Dios, pwede po na gamiton nga titulo sa kanang leader gyapon sama Santo Papa, pero igo lang gigamit. Dili kay sa kahimtang gyud nga na Dios na pud ang Santo Papa. No way, dili nga nanaon pagsabot. So mao bitaw nga ang mga dili Katoliko unta, mga separated brothers and sisters, dapat pangutan-on tun-an yun nila ang unsa gyud gitudlo sa Katoliko. Kay kung ma-misinterpret na to ang mga Catholic teaching, mao nang moingon ta nga nasayop gyud ang Katoliko. Di ba? Mabisan ako niya to. Ang gipaminaw na ako, mga dili Katoliko, sila may mo pasabot, hapit po kong bulag sa Katoliko. Pero sa dihang nakadungog kog mga Catholic explanation, ang uban gali, mga dili Katoliko po nga na-convert, no? Nakasabot na sila, nausab ang akong panglantaw. Mo nang wala ko mubiya sa pagkakatoliko. So, murag igo naman siguro to, niya ang, kung ang uban ani, iskana lang ninyo sa akong YouTube kung maghisgot ko aning topic, nga nung tawgon na tog father ang pari. So, mao na nga di na literal sense ng Mateo 23:9. Kuha na siya contextual sense ang pagsabot ana. So, wa naman daigong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy Father's Day! En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.